Mi! Saan na siya, oy? Mi! Dara siya. Saan taon na siya? Sorry na ba? Sorry sa imong mata. Kapila na ba kagingna nga dili nimo nabuhat ng pero ginabuhat lang gyapon nimo. Ah, grabe po kami. Di man jud pud malikyan gud nga di malit. Isa pa, lain na po na nimo huna-huna oy nga malit ko, chika-chika ko. Grabe, ingana na gud ko kagwapo di. Makakuha dig chika na ing anang interval sa oras, grabe po oy. Kay ngano day, dili day ka gwapo day? I know you Ha? Sugton ta ka kung dili ka gwapo. know you're everything that I've been looking for. Anahan pud. Sin, nag-away na po si Mama ug si Papa, Sin. Gani, sige ra magisilag-away, no? Papa, mga ba si Pabadlong? Uy, dili ra gyud mo sa si mama gyud, saputon kayo. Hmm? Si Papa yung dahilan na kundi magpabadlong. Si Papa di man na masaputon si Mama. Gani, sorry na gani. Mupag eh. Opo, hindi ka po si mama po. Grabe, siya ba? Lalo yung Papa, eh. Sin, nagtulog to si Papa, Sin. Puton kayo. Sala ba din ako ni ngani ko kagwapo? Sangayo. Pa, okay ra ka pa? Dili ko okay na ko eh. Away na pud mi sa imong mama. Kaya na pa, ay, sabtan lang si mama. Gani pa, Valentine's pa jud karon pa. Tapos nag-away mo. Ay, tama, no? Nagatik-atik, ra dito si mama pa, ron edit ni mo. Date, doroy. Bahala ng Valentine's Day, di ko. May ganahan, makig-date, mag-date mo dito, magsigir, mag-away dito. Pa, bahala ka pa. Kira mo kasi mo gikatingog ka na to. Ay pa, palit na ligaro. Ligaro, regalo. Pareha ram na, basta regalo. Ya, unsa man pud nga regalo pud akong paliton? O ano lang pa, kanang paan og bulak. Bitaw pa, apili lang butong na chart pa. Valentine's biya. Ay tama katong heart heart katong pula ang kulor no. Ito pa. Pa, ayan na. Ay, sigsaba na, kay kabalo na si papa. Gayang papa, nakapalit kaya to. Sin, tanawang mama sin, nagmugtok. O gani, saputon gani. Saputon na, gila na si mama, ay. Oo. Sin, ano si Papa, Sin? Nak, anak ko nak. Pa, nakapalit na ka pa? Ah, nakapalit ba? Kaya nagkitago-taguan, no? Oh, nakapalit ko eh. Tara oh. Oh, subliron. Nya katong ingon mo katong nay heart heart dara oh. Nya asa man yung mama? Pero pa, gisapot gyapon. Na, chocolate ug cookies. May laginaan si mama na pa. Ay, pa, wala na katong bulak og pan. Unsa man ang pan ug bulak uy? Kini mas labaw pa ni sa pan ug bulak oh kini okay. Sweet kayo ba oh? Apay cookies nya napay heart heart. Sa may yulat mo pa. Ito, dito ko mama pa, mauki na mo. Ah, sige, sige, diha lang sa mo ha. Kay hatag sa nako ni sa inyong mama. Happy Valentine's gini ron. Mimi, sorry. Sorry. Sorry na good. Nako regalo sa imo ha. Ano? Happy Valentine's. Madawatan na naman eh. Ano mo mga anak ko, ganahan na sila. Ikaw ba? Nagpalit-palit juga ana nga kabalo kang gasakit na tutunanan sa imong mga anak. Ikaw din nagapasimuno ani ba? Ikaw na. Mga tangkis. Na, tanawa lagi kasamot ug suko si mama. Uma na jud ay. Lord, ito pagkaon, Lord. Ah, di day ka ani ha. Lapok, lapok, kilabay yung chocolate po. Bay na ko ni. Uy, grasya. Thank you, Lord. Na, ara, gipanglabay na. Tara, Sin, kuha na to, Sin. Sara na, Sin. Ta, ta, ta. Lapok, darang kwan po. Wala, ang tubliron, Sin. Asan to, Sin? Na, to si Guston, kuha na to ta. Na, tarang tabiran ka na lapok. Uy, Dot, amo ha, manadot. Bahala, mara, si Lord nagatagal ni.